Sa bukirang bahin sa probinsya sa Dumanhog, Cebu, atong hibaluan ang hamubo na istorya sa kinabuhi ni Nang Remedios. Diin giunsa niya pagpaningkamot sa pagpadako sa iyang upat ka mga anak. Human niini gipatay ang ihang bana sa tuig na 1988. 1988 pero ito. Oh, 1988. Kalit kaayo ang panghitabo ni adtong panahona ug sari-sari ang iyahang emosyon, ang iyahang nahiaguman. Ano? Unsa ma? Hadlok. Hadlok kung sino matay. Di ba kadlukan yung patay? Mamatay ang tao, mahadlok mo nito. Mahadlok mo, may pilit mo. Sa iyang pangidaron nga bata pa kaayo siya nabalo. Nahadlok ug nabalaka siya sa iyahang kahimtang kung unsaon niya pagtaguyod ang iyahang upat ka mga anak. Nasayod siya nga kini lisod jud kaayo nga buhaton. Ilabi na gayud wala na ang kapikas niya sa iyahang kinabuhi. Pero kining tanan, iya haragyong gisalig sa kahitasan ug wala giyud siya mawad-i og paglaom. Ang kamagulangan ug ang ikaduha niyang anak ni undang na og eskwela aron manimpala didto sa Sugbo aron sa pagpangita og trabaho. Ang ikatulo niyang anak 2 anyos pa lamang ni adtong higayuna ug samtang siya nagsabak pa sa iyahang kamanghuran nga anak. Mga duha pa kini ka bulan. Lagi ko nang lagi ko sa nauna. Wala yun sa nauna, nag-ibog. Unsa may mga trabahoon nga imong nahuna-hunaan katong panahuna nga wala nay padre di pamilya? Yan na, magulat ba on? Tungod niini, nakakaton siya sa pagbarog sa iyahang kaugalingong mga tiil ug nakakaton siya sa pagpamuhi sa mga nagkalaing-laing klasing mga hayop, ilabi na gayud sa mga baboy, sa mga kanding ug sa mga baka. Ug ilabi na gayud ang paglala or ang pagwiweaving gamit ang tanang mga pandan nga mga dahon or di kaya buri palm leaves. Tingka mo kung unas ba all pananom. Saon pa. Nagpapasalamat siya sa Ginoo tungod kay sa panahon sa iyang finansyal nga mga panginahanglan, nakamao na siya sa paglala or ang pagwiweaving sa mga nagkalain-laing native products, sama sa mga wall decors, sewing kits, boxes, bags, and or bayongs. Nga ni adtong panahona, booming pa kaayo kini nga klase nga mga panginabuhian. Bisan pa man og barato ra ang palit niini sa tanang mga canvassers, igo na kini na makapalit sa ilang importanteng panginahanglan, ilabi na sa mga asin, vitsin, sabon, shampoo ug sa mga laog sa baboy, ug ilabi na gayud sa tanan ang pagpalit og bugas ug ang sudan. Palit sudan, bulad. Abang mo yapon. Isang barato ka ini, may na lang eh. Nahagyapoy ko, tag 5 pesos lang na. Ibay na ang panahon. Mga pila na katuig. Wala pa mamataw. Nagbuhat na ko ana. Aning trabaho ka. Kalo, permiro, lala. Kalo, ikaduha, singkit. Ito na anang singkit. Sa tanan nimong mga naagian, unsa gyoy pinakasekreto gyud nga maoy nakapalig-on nimo? Sa tanan nimong naagian sa imong kinabuhi. Ang Ginoo. Di man ako, isulti mo. Di tagaan kas Ginoo, tagaan ka kapis ka sa imong lawas. Di makatrabaho ka sa imong buhat, sa imong buhaton, makaunor na ka. O mauna na, ang Ginoo di ka uban ako. Mala God, gagmay pa mo. Ginoo may sabigan ako, yun. Ang Ginoo ray naguban ako. Sa iyang pagpaningkamot sa pagpanginabuhi, ang Ginoo ra gayud ang nag-uban kaniya. Sa panahon siya nahuyang, misangpit siya sa Ginoo. Sa panahon nga gibiay-biay siya sa mga tao ug madungog nga dili maayo nga mga istorya,
Iya ra kini gipalapos sa pikas nga dalunggan. Nagpaubos ra siya kay matud pa sa Ginoo. Bulahan kadtong nagpaubos kay ipataas unya sa Ginoo. Ug hangtod karon ang iyang usa sa mga anak naningkamot sa pagtukod sa iyang gamay nga negosyo. Negosyo sa pagpalit og mga nagkalain-laing native products nga maura gihapon ang ilang gisaligan karong panahona ilabi na sa panahon karon sa krisis. Nagpasalamat usab siya sa Ginoo tungod kay bisan pa man sa atong kahimtang karon, kanunay kini naghatag og panalangin sa negosyo sa iyahang anak nga aduna gihapoy order gikan sa iyang mga kliyente. Usa pa, dako kaayo kini og nakatabang sa ubang mga tawo. Basta musunod kanunay sa kabubut-on sa Ginoo ug mulihok og kita tabangan ra gayud. Daghang salamat.